Diha sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang pagpili ni Jesus sa iyang 12 ka mga apostoles. Ug kining 12 ka mga apostoles, kung tan-awon nato sila, kini sila mga ordinaryong tao lamang. Mga mangingisda, kobrador sa buwis, mga trabahante, uyamot gayod. Gani makaingon ta mga simple ug ordinaryong mga tao. Ngano man nga ordinaryong mga tao, ang pilion ni Kristo aron mahimo niyang mga apostoles o magsasangyaw. Adunay pipila ka mga posibilidad hinungdan. Kay una sa tanan, ang ordinaryong tao adunay daghang panahon para sa Ginoo. Dili siya kargado sa mga kalibutanong panginahanglan o kabalaka. Kani kung ordinaryong tao ka, wala kay mga panginahanglan sa imong kinabuhi. Sometimes that lead you far away from God. Gani just recently, na ako'y nakaila o sa kapare na I'm so sad. Kay tungod kining maong pare, it's so engaged with his own business. Business transaction, ilabi na dito pagyod sa mining. Na naguol ko kay tungod murabag wala na panahon sa iyang ministriya ug ang iyang focus na lang ang pagpangkwarta, pagpasapi. Gani to the point na moadto siya Davao, dili man siya taga Davao, gikan man siya sa layong diocese. I will not be mentioning of course. Na moadto siya almost every month, thrice a month, just to engage in business transaction. And ang common friend namo usa ka negosyante was scandalized even. Na nakaingon siya na, Father, kani si Father ba? Napa ba siya'y panahon sa iyang pagkapari? Sa iyang ministriya? Kay tagaadto na lang na niyag Davao, kanunay siya moduol sa akwa o maghikayat ka nako to have a business transaction with him. Ilabi na dito sa mining. Of course, mga igsuon, it's not bad to acquire material wealth. Ang dautan, when we have inordinate attachments to material wealth, when we are too attached to the things that belongs to the world. Banto gani siguro, usa sa mga hinungdan nga nung gipili sa Dios ang mga ordinaryong tao para dili kayo makiglambigit sa mga butang na kalibutanon. Tama sa akong giingon, dili daotan ang material nga butang. Apan if we are too attached, sometimes we forget what is really important. And that is our relationship with God. Ug kaduha, ang taong ordinaryo dali rang nga suguon. Dili siya garbuso ug dili gahig ulo. In other words, mapaubsanon. I think I mentioned this in one of my homilies na usa sa criterion sa pagsunod sa Ginoo ang makabaton og mapaubsanong kasing-kasing. The humility of service. Gani ang otoridad sa simbahan. It's not based on power, but it is based on servant leadership. Ang pagpaubos, ang pagpangalagad, ay mo man ni ang hierarchy sa simbahan. Kaya ang hunang-huna magod nila, when we talk about hierarchy, it talks about power. The absolute control. But that is not the authority that Christ has given to the church. It is the authority of service. Not only mere service, but a humble service. Panto gani ang spirit of leader as a spirit of stewardship, it is called the servant leadership. Ang pagpangalagad, ang pagpaubos sa kaugalingon. O katulo, ang simpleng tao abli sa bagong pagtulunan. Dali ra siyang magiyahan sa Espiritu Santo. Related with the third point. Kay tungod sa iyang pagpaubos sa kaugalingon, mas dali siya tudluan. Kay dili siya garboso.
Kay dakong babag sa atong pagpangalagad sa Dios, ang garbusong kasing-kasing, na maghuna-una kita that we know it all, na nasayod kita sa tanan, that we don't need anybody to help us, to guide us. But we all know that we need somebody, especially our Lord, in guiding us in our apostolate, in our ministry. Ug sa katapusan, ang ordinaryong tao dili magsalig sa iyang bahandi, gahom ug kaantiguhan. Ang iyang dakong pagsalig anaa sa Ginoo. Ug tungod niini, daghan siya mahimo nga maayo. Hinaot ang ebanghelyo karon, magdasig kanato sa pagpabiling simple, malipayon, masaligon, mapaubsanon, ug labaw sa tanan ang pagsunod kang Kristo na maalagaron. Adunay nag-ingon, God has a habit of picking up nobodies and making them somebodies. Apan mahimo lamang nato kana kung andam kita magpaubos sa atong kaugalingon ug mosunod sa atong Ginoo. Hinaot paunta.